ambot unsay nakit-an sa demolition team sa Cebu City na nagtawag siyang kaugalingon og Cebu City Prevention, Restoration, Order, Beautification, and Enhancement o PROBE. Lain ni binuang ni suspended Mayor Mike Rama. Nabog yung demolition team nga angan PROBE. Parehara na sa itong weather agency ang angan pag-asa. Hilabihan kalayo o mas tiroon. Pero ang PROBE, doon na di ay duha ka sanga. Ang nihimo sa rekomendasyon ang PROBE South. Pinagi siyang executive director nga si Kevin Anthony Sanchez. Niluwat siya ang rekomendasyon atong Mayo 5 di aging buwan nga ang mga punuan sa kahoy diya sa Center Island sa AS Fortuna Street, sa tumoy sa AS Fortuna Street, sa bahina sa Cebu City, ang ngayang putlon kay naka-obstruct na sa traffic. Nakahatag na og risgo ngadto sa mga motorista. Unya nakalaksot kuno sa palibot. Mo na iya rekomendasyon ha. So ang demolition team kadaghan niya o mga demolisyonon nga mga illegal structures ang mga punuan sa kahoy sa AS Fortuna mo iyang gireklamuhan. Ambot sa iyang basis do na bay mga motorista nga nang reklamo wa man siya gisulti. Do na mga negosyante nga gingil-aran sa mga punuan sa kahoy wa sab niya i-detalye. O napandol sa punuan sa kahoy gusto niya putlon tanan wa niya ihatag ang maong ugdugang kasayuran. Basta nirekomendar siya ngadto sa Cebu City Hall putlon ang tanang 16 ka mga punuan sa kahoy diya sa Center Island sa AS Fortuna sa Barangay Banilad sa Dakbayan sa Subo.